guys, yata karon sa may Kanduman no. Na mo sure ka ta guys, kay traffic kay dito sa highway nya. Dili lang ko ni agi. Moadto kog siyudad Mandawi. So i-try ta guys, iagi ta mo diri sa kanang mas duol-duol nga agian og di kay traffic kaso mag-traffic ang highway. Natay option. So mag-start ta diri guys, no? So agi ta diri sa may kaning Riverside, no? Kanduman. Lusot ta nani Kabangkalan. Kabangkalan Mandawi. So keep on watching lang guys, kung na ang tibuok video ron makita ninyo kung asa ta lusot. Alang na itong pangkasuway din na pita ba, gagi. Ay, mga factory dire guys, no? Ang usa na ni sila mga factory mga kinahingkuan. GM Poultry, no? Sa Universal Feed Mills. Sa GM Poultry and Livestock Supplies nga kuan. Pre-foods yan ka na JM Poultry, no? Universal Feed Mills. Tara. Na sa ato ang wala nga bahin guys, na Northfield. Kani eskina sa atong wala nga bahin mo na siya palusot na to sa eskina pagsabungan. Kani eskina pagsabungan ato lusot. Proceed ta guys, going to Kabangkalan. Guys, welcome to Kabangkalan, no? Diyan na to guys, ang Treasure Islands. No? Ito nga buhat ang pintal. Tiguang na ta guys ay. Lusot-lusotan na ta sa mga batanon, kusog ang padagan.
So doon na yung going construction rin guys, no? Bisugda na pagguba. Hanggang repair. Okay, bisugda na bustot. Sa pagkakaroon guys, di maayo ang daan, no? Rough kayo. Ay, lahang kuhan, drainage mo, gipadayon. Tubigan. Okay kay guys, nindot kay la project dire guys. Dako kay lang drainage system, nagtrabaho na. So kabangkala na ta guys. Going to Duhira Hotel ta guys.
sa Guhira Hotel. So thank you for watching guys. Guhira ta. Thank you for watching guys.